Uy, ito ano eh. Di ako nung anak ko nung hospital. Ani ko nung kwarta ha. Ikan ko nung sa hinabang dito kay ang anak hospital. Ay, dyan nung madayo namang sorry sa mga banda. Uyab. Okay. Supurma na po kong gayo. Yung kwarta. Sabi yung yaban, demanding. Yung yaban ko. May suroy na dili moan. Hindi pamalit ng mahalon. Di ba mukha og kalindiriya. Mukha magmahalon rin ba? Ita pa ita. Kauyab tagkuhan eh. Pilingon, piling dato. Piling sosyal. Ako tag-adjust. Kita dyan, cancel dyan namang dito noon. Kwarta lang ko diri. Hindi? Sus, 20 pesos. Fishball. Ilagi fishball ron, piso. Ano yung subos ng tao. Grasya, kita niyo eh. Kita dyan, basta kita niyo. Wala yung turoy. Lagi. Kwarta. Kidanghag. Natawahan na eh. Kidanghag. 4,000. Pag yun. Grabe, 4,000 yun noon. Sakto kayo. Pamana dayon gayon na. Kaya ako'y kwarta kanim. Dayon na taong chicks. Tawagan ako. Hello, langga. Sana all. Oh, nanakoy kwarta guys. Bangan ka na ako. Nakoy kwarta eh. Oh, dayon na tong kwarta. Tawang suroy. Kauntag mga mahalon na kanaanan. Dilitan ng kalendaryo. Ha? Ang mahalon lang. Gigi kay bahala. Gigi. Giga. Bye ga. Love you gamay. Kalay bahala padako ana ah. Sige ga. Bye. Tayo ng disuroy. Yes. Ah! Meanwhile, Agto ng roditiot. Wala kita kwarta dribo. Ha? Wala ka kita kwarta dribo. Laro ba? Ano ba? Gamit ito na ako. Ha? Gamit ito na ako. Ano ito ni mo? Uy, wag ko anak ba? Ikaw lungod. Ikan ito inabang dito. Ngayat kung dagan yung pangayon tabang. Ang mga tita, mga pangayon din ang tabang. Para gid makagawas akong anak sa hospital. Ano tagikan ni mo? Pag padulong ako diyan ako, magmungod ani mo. Sa Kung saan ito na pang inabang? Inabang. Ikaw mo ko. Kailangan lang kayo paggasto dito. Kita lang anak mo. Ah, Kailangan lang dito lang ako. Kagawas ako anak. Hindi tambalan. Kapalit ang tambal. uya no? Wala, yun ba? Wala ro ba? Natawag sinali sunahan. Ay, dito na huwi ka. Wala mo. Wala. Sige sa dito ka sinali to. Uya tawana jud on. Uya tawana eh. Di ako nung anak ko nung hospital. Ani ko nung kwarta ha. Ikan ko nung sa hinabang dito kay ang anak hospital. Sa bangunon ko no. Ato ni hatag oy. Ako nangyahanglan man ko. Tungod sa akong uyab na ambisyosa. Mas naay nangyahanglan. Kay tungod yung anak hospital. So ato niya iuli. Dili ta magpadala sa atong uyab na garbusa. Anang kwarta. Ito niya iuli. Sumubalik to. Ah. Oh. Good boss. Namto sa hulog diri kwarta bitaw. O, di na nito. Oh, diri niya. Punit lang ko niya. Gisoro na ko ba kasi tagiya ba. Syempre, kay wa ta kabalo gyud sa kuan gyud sa sige tagiya. Daga mo angkon. Mo angkon niya. Kila ka 4,000 to. Kumil to, boss. Sige. Sige, salamat, boss, ha? Ya pulo lang kay mong anak, maayo to ha. Sige, salamat, boss. Palit di ko tambal. Sige, salamat. Thank you, juga kayo. Asa mo ka balik dito sa Balik ko di ato kay nabi mo ko atuon. sige. Uya to niya eh. Dili ta magpadala sa tuwang uyab. Nagi tay uyab ng ambisyosa. Dili ato kaya, dili ta man pero ingno naa kay kita mo maipit